Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato nga mga Carmelite sisters dina sa Malaubang. Kay karong adlaw piyesta karon ni Santa Teresa de Avila. Busa ako nga piyesta greetings ngadto sa mga Carmelite sisters, labi na gayud sa mga Carmelite sisters sa Malaubang. Ngadto ni Sister Angie akong pahalipay, siya man ang superiora dina sa Malaubang Carmelite sisters. Ako po nga hinumduman po na nga birthday po ron sa akong mama, si Mama Aurelia Sarmiento Humuad. Namatay naman siya ngadtong September 28, 2016. Mo na nga birthday greetings adto ni Mama, bisang wala na kanining kinabuhi pero akmo ka ikaw nga gihandom. Ngadto usab ni Dr. Lourdes Calyao nga gasaulog siyang birthday karon. Ug ingon man sab ni Seminarian Japhet Cabrera na tuwa karon sa eskwela to sa Manila, usa siya ka seminarista. Og belated birthday greetings ngadto ni Councilor John Sakin nga nagasaulog siyang birthday niadtong Oktubre 14 kagahapon. Busa ngadto sa tanan nga akong gigreet, Mama Auling Humuad, si Dr. Lourdes Calyao, ni Seminarian Japhet Cabrera, belated birthday greetings ngadto sa ni Councilor John Sakin. Ninyong tanan ako miingon sa tanan nga gasaulog sa inyong mga birthday karong adlaw. Ako miingon happy birthday. Usbon ko ako miingon nga karon piyesta ni Santa Teresa sa Avila. Usa ni siya ka birhen og doktor nga natawo niadtong tuig Marso 8, 1515, March 8, 1515 sa Avila, Spain. Ako taga mong sultihan nga kaduha na gyud ko successive nga nakaadto sa Avila, Spain. Niadtong 2023 at November 2023 ug niadto pong bulan sa September 2025. Nakabisita ako ngano man gyud nga apil man gyud ni siya sa pilgrimage. Si Santa Teresa sa Avila gusto gyud kaayo nga mubasa sa kinabuhi sa mga santos. Ug tungod niini nangandoy usab siya, kining nagdamgo usab siya, nangandoy siya nga mamahimo usab nga martir sa pagtuo nga Katoliko Romano, pinaagi sa pag-adto aron pagsabwag sa mayong balita ngadto sa mga Muslim. Pero sa diha nga siya nahimong teenager, na usab ang dagan sa iyang kinabuhi. Nahimo na nun siya, kinabitang gitawag na novels and romances became her passion. She was stunningly beautiful and outgoing. Gwapa di kay ni si kining Santa Teresa sa Avila. O dito gud akong nakita pod ang iyang higdaanan, dito pod akong nakita ang diin siya magampo pirmi, asa ang iyang lingkuranan sa simbahan. Mo to akong nakita, pero gwapa di kay ni siya si Santa Teresa sa Avila. Pero atong inumduman nagandoy siya nga mahimo nga kining martir, pero naputol sa diyang nahimo siya nga dalaga. O ang iyang nahinuon nga kanang focus sa iyang energy mao na hinuon ang mga novels o ang mga romances sa kinabuhi. Pero atong hinumduman tungod kay siya, usa magud ka gwapa nga usa ka gi-describe diri. She was stunningly beautiful and outgoing, vivacious and courageous, and above all, she possessed a bewitching personality. Sus kuyawa no. Tungod sa kagwapa ni Santa Teresa de Avila, magtan-aw kaniya murag ma-hypnotize ka. Pero sa diha nga siya nakaamgo na ang iyang kinibitawng pangandoy sa gugma sa pagampo og interior life ni balik gayod.
Kay labi na gyud sa diha nga siya nagkasakit ug iyang gibasa ang kinabuhi ni Saint Jerome. Ug mao kadto sa diyang nagkasakit siya, sa iyang gibasa ang kinabuhi ni Saint Jerome, murag nausab ang dagan sa iyang kinabuhi. Ato hinumduman ha, from being secular, unya gwapa pagyud nga ang magtan-aw niya murag mahipnotize, pero sa diha nga siya nagkasakit o iyang nabasahan niya ang kinabuhi ni Saint Jerome, nag-usab siya siyang kinabuhi. O tungod ni adto mao nga iyang nisulod siya sa Carmelite Convent sa tuig 1536. Og unya kining iya pod nga didto ampo siyang maayo og iyang nakita nga kini bitawng murag napabaya, lax na kaayo o misulod na ang worldliness didto sa cloisters sa Carmelite order. Mao to nga iyang giusab, iya bang gikuan ba mo gitawag og iyang gi-renew ang Carmelite orders og nibalik sila sa strict observance of prayer and meditation. Mao na nga kining mao ni ang kinabuhi ni Santa Teresa sa Avila, usa ka birhen o usa ka doktor sa simbahan. Pista karon sa dito sa Talisay City, sa Sugbo, o daghan pa kaayo nga mga parokya dinausab sa kining dito po sa Basilan, sa duna po'y piyesta din nga ang patron si Santa Teresa sa Avila. Mori kita sa ato nga ebanghelyo karong adlaw. Ang atong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kabugato sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa erba buina o kaningag o uban pang utanon, apan nagpasagad kamo sa hustisya o gugma sa Dios. Kining mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug ngayukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaloi sa mga tao nga ila di ay gitamak-tamakan. Unya usa ka magtutudlo sa balaod niingon, magtutudlo sa pagsulti mo niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapasan ninyo ang mga tao o makabuktot nga palasunon, apan kamo mismo dili gani mo hikap niini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpasan sa maong karga. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot kaning atong ebanghelyo ron. Kay duna gyud ning kalambigitan sa korupsyon dinhi sa atong nasod. Mao nga ang atong Ginoo nagpanghimaraot ngadto sa mga Pariseo, ngadto sa mga magtutudlo sa balaod. Ningon siya, kamo ba gahatag yun mo 10%, pero wala ninyo puy ang hustisya o gugma sa Dios. Nganuman, tungod kay gusto man gyud sila nga hatagan og espesyal nga pagtahod. Gusto man gyud sila nga hatagan og nindot nga lingkuranan. Laktod nga pagkasulti, ang atong Ginoo gusto nga mutudlo na kung kita usa ka leader, doon na gyud gitawag og humility. Dili ta mo pili kung palingkuron ta maayo, pero kung wala tay lingkuranan, mangita lang tag atong kalingkuran. Ang atong ebanghelyo karon gahisgot gayud nga atong puy-an ang hustisya ug atong puy-an ang gugma sa Dios. Ug dili kita mangandoy nga hatagan kita og dako kayong pagtagad. Ang usa ka leader kinahanglan gayud nga batunan puy-an ang pagka mapaubsanon. Muna nga mingon siya, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto mo mong espesyal nga lingkuranan aron yukbuan bisan din na sa sinaguga o sa mga merkado. Pagkaalaot yun ninyo. O niingon dayon ang usa ka magtutudlo sa balaod, ipakaulawan maminimo. Pero si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod. Nindot kay nino, mga magtutudlo sa balaod.
mga anaa sa ato nga kongreso nga mao ang naghulma sa balaod. Sila na hinuon ang mikawkaw, sila ang mihimo og balaod, apan sila usab ang mihimo nga dili tumanon ang balaod. Nga naman, ang korupsyon sa Hall of Congress, sa Senado, usab sa mga lugar, sa mga kongresista. Muna nga ningon nga kuan yung kayo, very relevant yun ang pangingon sa tong Ginoo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapasan ninyo ang mga tao og mga makabuktot nga palasonon, apan kamo mismo dili gani muhikap niini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpasan sa maong karga. Tinuod yun na kay ang ato nga mga dili na lang ta mahisgot pero taron sa bag-o na to nga kining ombudsman yang anak nadakpan biato nga bahin sa druga pero nawala lang dayon. Sa to pa walay hustisya. Ang atong ebanghelyo gahisgot man gyud na ang tanan nga anaa sa power kinahanglan puy-an gyud ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Asa man ana ang hustisya kun ang usa in taon ka pobre nga mangawat og usa ka lata nga sardinas dakpon dayon. Pero ang usa ka magbabalaod nga nanguha og trilyon pesos wala gyud dakpa. Si kuan gali Mercedita gali ang ombudsman kaniadto mingon nganuman nga wala man gi-cancel ang passport nila ni Saldico, ang passport nila ni Martin Romualdez ug uban pa nga adunay bahid sa kadaot sa atong nasod nga nangawkaw sa kaban sa ato nga gobyerno nganuman nga wala man i-cancel ang ilang mga passport. Kay kung wala i-cancel, ipasabot nga pwede sila nga mulakaw ba, mo lupad dayon kung taralon na sa hustisya. Mao na nga ang ato gayon nga ebanghelyo is very relevant. Ang ato nga ebanghelyo naghatag yun kanato og kusog ug hinaut unta nga kini atong basahon, atong balik-balikon pagbasa. Lucas kapitulo 11 versikulo 42 ug 46. Ang sentro mao gayon ang pagpuyo sa hustisya o gugma sa Dios ug iyang gipanghimaraot ang mga Parisiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod tungod kay sila mihimo gayon sa paghatag sa 10% pero wala din sinila puy ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Nganuman tungod kay wala man sila magtinarong sa ilang kinabuhi. Labi na gyud ang mga magtutudlo sa balaod dinhi pod sa tong nasod ang mga naa sa puder sa balaod ang mga magbabalaod maupod ang naghimo og dautan. Mga igsuon ko padayon kita nga mamalandong akong hagiton pag-usab nga muhimo kita o usa ka protesta dinhi sa Misamis Occidental din atong ipadayag nga wala kita mahiuyon sa korupsyon sa gobyerno nga gihimo nga trillion of pesos ang ila nga nakawkaw sa kaban sa ato nga gobyerno. Hinautunta nga ang ato nga mga gisaligan, LaSalle University, ang Misamis University, ang MIT ug uban pa magpundok ta mga lideres og atong ipadayag nga kita wala mahiuyon, wala malipay ug wala kita mo apil, dili kita gustong mo apil niining korupsyon tungod kay atong puy-an ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Ako din pasalamat ha. Miadtong pag-meeting na mo kagahapon. Salamat Monsignor Boy Naron Jr., Father
Jason Panagiton, Father Marvin Osminia, Father Tony Sagrado, ang officer sa tourism sa Dakbayan sa Osamis, ang officer sa tourism sa probinsya sa Misamis Occidental, o kanang hinaut-unta nga ang magpadayon gayud ang kooperasyon namo sa in charge sa tourism dinha sa konsehal sa konseho nga gipanguluhan ni Councilor Dinky Suiso. Hinaut-unta nga doon na patay lain nga meeting o ang ato nga kining mga councilor o ginguman usab ang atong board member nga gitugyanan sa tourism mao gayud ang makaapil sa maong meeting. Kagahapon initial man lang to, doon na pa'y series of meetings busa padayon kita nga mag-inampuay sa usag-usa ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha, salamat katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, salamat sa top 4 nga mitabang sa sugong sa healthcare sa atong mga kaparian. Ang cathedral nga miremit og 1.5 million pesos, ang kining ang Clarin, ang Holy Child Parish, ang Santo Niño Parish sa Clarin nga gipanguluhan ni Father Nestor Duhilag, o ingon man usab ang Tudela nga gipanguluhan ang Tudela ang San Isidro Labrador Parish nga gipanguluhan ni Father Dodong Palma, o ang Jimenez ang Saint John the Baptist Parish nga gipanguluhan ni Father Rolly Lagada o ni Father Romel Rodinas. Usbon ko, salamat kaayo. Ugma, di na to kalimtan ha, nga piyesta sa Santo Rosario Parish sa Oroqueta, siyudad sa Oroqueta. O ingon man usab inig kahapon sanglit ang pizza 16 mauman ang birthday ni Mayor Ben Canama, ang mayor din na sa Tanggob. Mumisa ako human sa Fiesta Mas alas 9 din na sa Oroqueta, maning alas 12:30 moadto ako sa Tanggob aron usab sa pagsaulog misa pasalamat atol sa birthday ni Mayor Ben Canama. Busa ngadto ni Mayor Ben Canama, advance happy birthday. Ug sa tanan nga gasaulog silang mga birthday, ako miingon, may God bless you more and may God give you good health always. Sa tanan nga mga devotos sa Birhen sa Rosario nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, hinaut unta nga kadtong wala pa makasaulog usab sa piyesta sa pangilin sa mga payag, mudagko og kandila moari sa kuta shrine. Kamo nga taga Aurora, kamo nga taga Maranding, kamo nga taga Tubod, kamo nga taga Bacolod, kamo nga nakadungog karon sa ako nga Sibya, dinha sa Mahayag, Mulabi, dinha sa Bonifacio, sa mga kabukiran nga ang nagbaniog gayon ang tingog sa Dakbayan, ang tingog sa DXDD, o ang akong hangyo nga moari aron mudagkot kandila inyo untang paminawon. God bless. Mabuhay tayong lahat. Mag-ampo, ang pag-ampo mao'y kusog. Atong iampo ang mga nahiagom, ang mga biktima sa linog. Pasalamat nako sa mga mitabang sa linog, sa mga biktima sa linog sa ato dina sa Northern Cebu. Mihimo kita og second kolekta niadtong Oktubre 12, Domingo, og ato kining ipadala ngadto sa Archdiocese sa Sugbo. Busa kadtong gusto pang mutabang, dili lang ta mohatag og kining used clothing ug uban pa. Kining maula ko musulti unta ani, pero kining murag kining maayo man tingali nga kwarta na lang ang atong ipadala. Busa salamat, pasaylo ako kung wala ka mo mahiuyon sa akong gisulti nga kwarta ang atong itabang. Usbon ko, padayon sa pag-ampo, mag-inampo ay kita labi na sa mga nabiktima sa linog, o karon
nining mga semanaha ako pod nga mga pahasubo ngadto ni Bishop Abel Apigo ug sa tanan nga mga kaobispuhan sa Davao Region, sila si Archbishop Romulo Balles, sila si Bishop Afable, Guillermo Afable, o ingon usab si Bishop Aseo. Ako gaampo kaninyo, ang Archdiocese sa Osamis gaampo kaninyo. Bishop Abel, be strong, and then let us continue to pray more. Akong dasigon nga doon na kita'y protesta nga himuon o langkuban kini sa mga programa sa simbahan, ang Couples for Christ, ang Family and Life Apostolate, mga katekista, mga Bible study group ug uban pa. Ako nga yuon ta kamo nga di ta magpakabungol og murag okay ra nato. Mo na nga kamo kinahanglan ang lay mooy mangusog niini og andam ako nga mutambayayong kaninyo. Busa hagiton nako ang mga leaders nga muhimo kita og usa ka protesta against corruption kay aron ang ato nga mga kabataan, aron ang ato nga mga estudyante makakitag makaila nga di ay maayo ang korupsyon. We are teachers of faith. Kita ang mga katigulangan, kinahanglan nga duna kitay buhaton aron ang ato nga mga batan-on nga kung sila mupuli na nato, dili sila moingon nga unsa may gibuhat sa amo nga mga katigulangan, nangamatay sila pero daw wala sila gihimo kay nagpakabungol og nagpakabuta nga mupadayon lang gihapon ang korupsyon. Busa usbon ko, we are leaders. We are teachers of faith, and corruption is against our moral life. It is against our faith. Busa ato gyud nga pagtambayayungan ang usa ka rally nga atong buhaton against corruption. God bless. Mabuhay tayong lahat.